Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Kada adlaw kong nag-ampo niya badong. Pero ang tagkaroon, wa gimilagro nga akong kita. Bisag gamay na lang nga pabor para ni Papa. Kaning, sir, sorry kay ha. Dito ko gahapon sa ilang idana. Ug abi ni mo, sir. Matod ni idana. Gusto siyang makig-istorya ni mo. Para sa unsa badong? Nahinumdum ka tong tambal nga gihatag niya, sir. Nga ako untang ihatag sad nimo. Badong, kung mahitungod man ni Ana Butanga, wa na kinanglanan nga kumbensihon pa ko ninyo. Nakadawat ako. Ug andam na ko nga makapahuway na ang among amahan sa dayon. Mao ka na, Badong. Pero, sir, ayaw lang ko saipi sa kong gisulti nimo. Wa mo tingali ko mo sa pagsuway, sir. Basi na lang ba? O mataghapan di ay. Tagap ni, sir. Sir? Bueno, sige. Panhi as idana, kay makiksulti ko niya. Yes! Sige, sir. Karon na yun. Akong panhion si Dana. Wag gyud ko makasabot sa kinaiyaan ng idana. Maulagi mo lagi. Ngayon naman sadmak. Wa ko makauyon nga wa niya dawatang gihatag nga pasalamat iturning niya. Ay naun sa buya kay Makoy. Di yun to angay dawaton tungod kay naibaw ta nga nagkalisod sab sila si Turneng. Kinagas kasunay sa Turneng nga nagkagidlay naman lang ni taon to. Bitaw. Mulagay. Aw kana kuno tinun-anay gid gawa sa kwarta, okay ra. Di man sa tingali buhatag sa turning kun wa na gid siya para ila ba? Ay pastelan gud ni mo Makoy. Ang tinudanay nga pagtabang wa magkinahanglan nga doon na kay apason nga bayad. Ha? Bisag ka itong mga ginikanan ni Dana, di gyud to mo dawat o bayad. Nasayo ka, ikaw nasayo ka na, ang tanan nasayo jud adto. Bisag mo pa itong pukson. Bitaw. Mulagay. Para na ako maayo man na siya, Pauls. Pero di sad maayo nga di na lang gid bubayad, oy. Abilidad baya na puldo. Unya kinahanglan sad nga mabuhi siya. Ilabi na nga daghan sad og bayranan si Dana. Sama sa nautangan nilang coordinator. Kung dili man gud siya magpabayad, di man gud siya makakwarta. Ug di siya mo asinso, ana. Pabor baya kayo na niya kung daghanaon niya magpatambal niya. Sigurado yung makatigom siya, ana. Ug posible sad nga mo asinso yung kinabuhi. Dili sama siya maginikanan kani adto nga nagsalig lang gyapon silang uma. Ay, mulagay. Muna angay na itong sundo ni Mac. Nga mutabang yun ta nga di mag-agad og baos. Bitaw. Mulagay, Pero mulagay. lahi kita puldo. Wa makoy supak anang imo ba? Pero para nako angay yung magpabayad sa idana, oy. Og dili ginadautan kay kinahanglan man sa siyang suportahan aron mabuhi. Mulagay. Mabuhi ramang gyapon tay Mac. Sumagot. Napadako man na natong bataa sa atong mga paningkamot. Bisag pinobre ta din ay, mabuhi ra ta basta di lang mag-inarte. Ay gilain man nimo pagsabot ang akong gisulti puldo. Pinis. Basta kay hugot ang akong baruganan, hugot. Mulagay. Kinahanglan gyud nga magpabayad gyud si Idana sa mga tao nga iyang matabangan. Karong panahon na kung dili ka mag-inabtik, dili kita mo asinso. Ug yanuhon na lang tas mga tao, ilabi nang ingon ini lamang ang atong kahimtang. Mulagay. Kanang estilo sa mga igsuod ba?
Dali naman ang sabton kayo. Ngaon sa ba? Gusto rin na siya nga magpalapas papel sa inyong amahan. Magpalapad? Husto ka, Ronnie. Mao na ako nasabot niya. Mao nga ayaw yung kumpiyansa sa mga tao nga ingon ana. Kay delikado ba yan ang ingon ana nga style. Ako mo kumpiyansa? No way. Dili na mahitabo, Ronnie. Ang tanan nakaplano na nako. Og dili gid mahitabo nga babintahaan ko ni Nelson. Kani adto pa na. Kana si Nelson kusog gid kinamusip-sip ni Papa. Pero dili gid ko magpaalkansi. Oh, hinoon. Salig mo ko nimo ba? Nibaw ko nga di yung ka mabintahaan ni Nelson sa diskarte o sa utukay. Wara gid na sa kong kumingking si Nelson. Sip-sip ra ginahibaw-an ang tawhana. Totyo na kayo ng tawhana. Pero, honey, katong inyong yuta sa limukon ba? Sayang kayo ito nga ipanghatag lang sa mga tao dito. Ayaw nakabalaka, anak Ronnie. Nagsultihanay namin ni attorney bahin, ana. Naaramin nindot nga paagi aron mabawi ira dayon nato ng yutaa. Ilabi na nga, wa pa mahatagi og titulo ang mga tao dito. Dili ta angay mabalaka, ana, tungod kay pulos ra na ilang laway. Mo ba? Ah, May daw mabawi yun na. Kay nag-anunsyo na ba sila si Nelson dito? O ipabahin-bahin yun ko no? Ang mga yuta dito sa mga luman. samtang buhi pa ko, Ronnie, dili gina mahitabo. Ilabi na nga nagkinahanglan pa na sa akong perma. Mo ba? Unsa man di ay? Anak ko. Ilabi na kung mamatay na ang among amahan. Ha? Di gyud na makabot-buot si Nelson og panghatag ana bisa gitugon pa na siya ni Papa. Pero unsa ka, honey? Pananglitan na ba kung mabuhi pa simba ko ang inyong amahan? Magistorya tag tinuod. Bisag unsaon, Han. Wa na chance nga mabuhi pa ang among amahan. Mga ngilngig nga doktor na ang among gipanguha. Og silang tanan misurrender na. Og kanang among amahan nagpaabot na lang na kung kanus asyang adlaw nga dili na mo ginhawa. Oh, hinoon? Samtang wa pa'y titulo, wag itay angay kabalakan. Kaya dako kong supak nga ingon anak lang kadali ihatag ang yuta sa among mga kaliwatan. Nindot ba kayo ng inyong yuta sa limukon? Tambok kayo ng yuta o bantang kayo sa mga magpapatigayon. Dili inyong yuta, Ron. Atong yuta. O gabi ni muna ako inindot nga plano anang dapita. Gusto na ko nga kita gid mismo maoy mo dumaana. Narani mo ang tanang gahom, honey, kung saan na nimo. Hasta kahan. Karon say naana ko, mausay imo. Dako ka katungod sa tanan namong mga negosyo karon. O gabi ni mo, ikaw mo'y akong padadon unya sa pagpadagan sa among mga resort. Mo ba? Tudlo ati kas tanang sekreto ko nun saon. Naadiha ang mga minilyon nga kita matag adlaw. Sige. Gusto kayo nga makat-on kuno saon. Of course. Tudlo ati gyud ka nga makadiskarte ko nun saon. Kumusta ba dong? Nibalik ko karon tungod kay gusto ni si Nelson nga magkiistoryahan na mo. Miuyo na ba siya nga matambalan ng ilang amahan? Basin og mauna ka na idan na. Kay miuyo naman siya nga magistoryahan na mo. Basin naalang siya mga pangutanan ni mo. Sige. Kanusa man ako siya gustong istoryahon? Ay, kon, inani lang. Kana lang di ka bisiid. Mahimog karong hapon lang. Ay kaso na. Sige, karong hapon ha. Unsa mga oras sa sapon? Balik ako din sa mga 2:00. Kana. Sakto kay na. Nindot ang oras ha. Naamay sa kinan. Kuhaon lang ka din sa inyo ha. Oh, sige. Tapa. Unya id. Di lang ko, kon. Napamta ko itoyo, pero sige lang. Di lang ko magdugay. Basta kay balik konti ka niya din ha. Di lang ko magdugay eh. Sige. Sige pa dong pag-acting. Sige. Alin ako id, pero kadit lang. Teka pa ako kadit yung kamot be. Kamot lang. Baya, gid ka ba dong? kamot lang. Tulos, ginapasiaw ang imo. Kanindot si mong mga kamot. Lulungi, oy. Sige, alin ako. Nandot sa kamot eh. Ay, kamot.
Idana, Oh, tiya. muadto ka sa bahay nila ni Sir Perpekto? Oh, kuno tiya. Kuhaon kuno ko ni Badong karong mga 2:00 kay makigsulti kuno nako si Sir Nelson. Idana, kining ako pahimangno lang ha. Unsa man tiya? Nahibaw ko nga nindot ka og kasing-kasing. Ug ang imong gusto ra gyud nga makatabang ka sa tanan. Pero in town iha, sa imong abilidad, kinahanglan nga dunay bugti nga pahinungod aron ka makakwarta usab. Kinahibaw baya mi nga naghago sab ka. Mihatag ka og taas nga panahon aron lang paghimo niya ng mga butanga. Mao nga kinahanglan dunay tugba nga bayad ang imong kahago og abilidad. Mao ba tiya? Oh, di kinahanglan kayo na nimo Idana. Ayaw nagipaghatag nga libre ang imong pagserbisyo eh. Mahimo man og dili dako ang bayad ba basta kay mudawat lang gyud ka kun unsa ihatag nimo. Sige tiya. Dagan kayong salamat sa imong tambag nako. Dili dautan ang magpabayad. Natural ra gyud na, natural ra gyud kaayo na. Aron magpadayon usab ang imong pagkogi og paghagoan ng mga butanga. Nahibaw mi nga doon na kay abilidad ana. Ug masaligon mi ni Puldo nga naa nimo ang katakos sa pag-ayo sa tanang matang sa sakit. O tiya, salamat gid kaayo sa imong pahimangno nako. Sagdilan tiya. Sundo na nako ang imong gisulti. Kinahanglang sundon gid ko nimo Idana. Kay mao gid nay makaayo nimo. Asa ulit ah? Atong duaon si Papa. Oh, binako dito mo dito. Ay da, gisamukan kong Nelson o nga magsigig panawag. Muhapit lang ta kadiyot o dili ta magdugay. Kaya mo ato tas pinakadako na mong resort. Sa Matinaw Beach Resort. Oh, sige, mas mayo na. Ipaila-ila ti ka sa mga staff dito ha. Aron makaila sila sa bago nilang agawon. Salamat kayo, honey. Sige na, pagdali nag-ilis kay malakaw dayon ta. Mac! Si Mac! Stay, Mac! Ay, dako taas Puldo ay. Saka lang din rin ako gibuhat. Niya si Bayturning. Heman si Idana. Ning, dirining. Ay, mayong hapon, Mac. Oy, Turning. Ay, maupay paglakaw nila ni Idana. Dindi man tos badong kagipakuha siyang Sir Nelson. Mo lagi. Diniday si Badong Mac. O lagi. Kay gusto lagi ko na makikstorya si Sir Nelson ni Idana. Uy, baguhay pa manday ko nung milakaw, Ning. Ay, sige lang. Silbing uway ka sumay Puldo. Ami anhirig ko kay akong ibalita na ninyo ba? Silbing ang akong apo. Naayo na! Unsa? O siya? Ay, duha pa lang gani kaadlaw sukad mi adto sa Idana sa inyo niya karon. Naayo day dayon. Na! silbing, mauganid akong milagro karon imak. O gani, hasta kami, di makatuos ka paspas sa recovery sa among apo. Di kayo yan, sige no. silbing, ugma may Puldo. Amo sa ipa-check up, doktor. Aron, magpunibagin ba? Kung waan magiging sakit. Bitaw. Mo lagi. Kinahanglan gid Turning. Lisod ba kayo nga kamure mo ingon nga naayo na nya wa pa day ka matuoran gikas doktor. Mao. silbing. Sa amo manggod nga tanaw. Nikalit magkalag si kamong apo. Silbing. Kusog na kay mukaon. Nya, katawan na. Mo lagi. Gracias, Ginoo. Malipay yun si Idana kung makabalita na ng imong gisulti karon Bayturning. Silbing. Sangko yun sa langit ang kalipay, Bay Puldo. Nag-awas-awas yun ang sobra na mong kalipay. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!